Yes, mga kasama, maayong adlaw na isang kanatong tanan. Anasad, ang ito ang paghatod o pahalipay sa ato magasuki nga mga tigpaminaw nga ato magkasamang maabtan nga naminaw DXDC o ato masakpan. Huli ka magkasama sa ACS detergent powder anti-bac nga nagagamit sa ato ang produkto. Ni ay balay, gatingog ang radyo. Nanay, kasi pangalan? Matia, Talabok, Nanay radyo, gatingog Nanay Inday. Unsa man ang istasyon na? Bisbise. Nga ganahan pag yung kag-DXDC? Ganahan ko sa mga balita, Oh? mga drama. Oo, dugay na yung kagapaminawan na Inday. Gawin na. Di basta-basta, no? Gawas katik paminawan kay DXDC at pagutanan nako, nagagamit ba ka sa produkto sa ECS labi na gyud ang ato ang Pride Detergent Powder Anti-Bac? Oh, nagamit. Dugay na! Gawin na. Di basta mo na imong gisabon sa ibuhag nga mga labonon. Baka ko sa mansang. Makakuwas man siya. Oo. Since si Nanay Inday, huli ka magkakasama sa atong huli ka ECS sa radio promo, Nanay, na ang amuhang nga grasya nga gikan sa DXDC. Dawat ang imuhang grocery pack. Di basta-basta yan, Nanay, na. Isunod ay na to. O sakasakong! Bugas. Nanay, nanay. Sunod, anak, Nanay, abong ihatag diyan nimo ang imuhang face mask. Di basta-basta, Nanay, oh. Sunod, anak, Nanay, Pride Detergent Calamansi, powder, anti-bac, linis ang labada, knockout ang bakterya. Ato pag yung ipasot ang imuhang t-shirt, ang souvenir shirt na to, nga na nakatatak nga Pride Detergent Powder, napagitatak ACS, napagitatak DXDC. Isuot ni Nanay. Nanay, tungod sa imong paggamit sa ato ang ACS Pride Detergent Powder, og naminaw kag DXDC Arimen Davao, ang imuhang dugang pagyod nga madawat nga premyo cash. Adi basta-basta gyud, Nanay. Yehey! Nanay Inday, bidawi panahon nimo ang pagsul. Po, salamat ro. Nangyayad ka dawat ko. Kanay. Samba ka lang. Grasya. Grasya. Ano kasi niyan? Pag pamina pong sa radyo para baka daw ito mag-premyo. Yehey! Diri magkakasama sa barangay Sansa ning adto ga siyudad Sinabaw. Kini sa Radyo Mandudong rin mabusbog Tatak Arimen. Sa radyo mo, Arimen.